kay gutom na baya. Sa may kanuna man si Lihig. Hi, Lucing! Greta! Nabalay ka diha! Dali! Kaunta! Basta naman ka, oy! Sarado sa anak. Basta naman ka, Lucing, oy! Basta na yung sudan. Asin-asin sa takaroon kay saong taman, krisis man kaayo. Sige, Lucing mo. Adto sa ako, ha? Napamaday ko'y adtuon, nakalimot ko. Sige, ha? Mula ka na dayon ka? Kadali na ba mo diri? Mura naman pagnitan ako sa akong sudaan. Sa ko, babay, Lucing. Kaya mo to ba? Uy! Iuli sa nako ning silhig kay Greta. Kay dugay na mga ayon diri. Isa naman ni kabulan. Hello! Hoy, Claudia! Oo, na ako'y chismis ni mo. Oo! Si Lucing ba? Katong gikan sa abroad? Dito ko silang balay. Naabtan na ako, nagkaon. Kabalo kaon sa sudan? Asin! Sa abroad? Nagsudan siyang asin? Grabe, no? Kamaayon ni mo, Mads, no? Niadto lang ang balay para manghimantay na ako? Ay, hala. Unsa imong chismis? Gikan ko sa abroad pero nagsudan kog asin? Okay din ang udbaya. Asin imong sudan? Wa kay labot. Siyempre, gikan ko sa abroad tapos magsudan kag asin, Greta. Ayaw ko hilabte. Ano man di ay kung gikan ko sa abroad, wala ko'y katungod mo sudan ng asin? Hoy, dili tanan nga gikan sa abroad, muuli og naay kwarta. Wa kay labot, bisan magsudan kog asin. Wa kay labot, bisan mukaon kog yuta. Wa kay labot. Kabalo ka. Daghan karon nga nawalan og trabaho sa abroad tungod aning virus. Dili ko pareha nimo, Greta. Bisag nagtinga na sa kalisod, nagpadato-dato lang gihapon. Kanami nimo ba? Lami kay ka. Na. Lami kay na. Higit ko nimo ba?